Dear Kuya, tawagan ako sa pangalan nga Tirya. In short, Tir or Terter. Aniya ako kuya, aron isugid ang akong kasinatian sa gugma. Kuya, naglibod gyud ko og labag gyud ko ni Pedro kuya. Kay si Pedro kuya sweet man kaayo, ilabin na og sa amo nang inigkatulog. Kay kuya, inig matulog na mi sa kagabion, iya kong halok-halokan. Gilok pagyud kayo kuya, kay diri man sa akong dalungan iyang halokan. Human niya kuya, sa paghalok niya kanako sa dalungan, magkuha siya og supot na silupin. Ug uya kining itabon kanako kuya, og pamati niya na maglisod nako sa paginhawa, iya usab kining kuhaon. Unya kuya, moingon ra siya og I love you, Ter. Maglibog yun ko kuya, og tinuod ba yun nga love ko niya. Kaysa iyang pagtabo nako, maglisod man ko ginhawa, daw muraman ko niya og isupukit gamit ang maong cellophane. Pero kuya, iya siguro tong style sa paghigugma diri kanako. Og ani na ko kutob og more power sa tanan og sa inyong ang inyong taga-subaybay Terter. Mao kato ang sugilanon sa gugma ni Terter. Siguro Ter nga ako lay kasulti, mao siguro ito'y iyahang teknik aron mapabati niya nga ang iyang gugma diha kanimo. Mo katong gingog, what's the style? Isupukit sa Philippine style.